Hello mga kabady! Aniya na sab ako, ang inyong igsi kabady. Aron sa pag-Bible study, dinhi sa Facebook. Kung ugaling aduna ka may pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana dinhi sa atong Bible study sa Facebook. Apan sa dili pa kita muadto sa unahan, akong ipaabot ang akong mga pangumusta sa tanan kong mga kahigalaan dinhi sa Facebook. Shout out kaninyong tanan mga higala ko dinhi sa Facebook. Ug ako sanggi shout out ang minahal o pinanggang namo nga pastor si Lilian Guanzon uban ni Pastor Joseph Francisco o ni Sarah Francisco diha sa GC Kidji Church sa Bantayan, Cordoba, Cebu. Ug ako sanggi shout out ang tanang mga leaders sa simbahan sa GC Kidji Church, sa Jesus Christ King of Glory Church diha sa Bantayan, Cordoba, Cebu. Shout out kaninyong tanan mga kabady. Busa dili kita maglangan sa atong pagtuon dinhi sa pulong sa Dios pinaagi dinhi sa Facebook mga kabady. Ug ang tema nga atong pagatun-an karon mao kining pagtuo ikanduhang bahin mga kabady. Dili kita maglangan, atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Hebrehanon 11 bersikulo 11. Nagaingon siya, tungod sa pagtuo, bisan si Sarah nagayod nakadawat pa og gahom sa pagpanamkon. Bisan tuod siya lapas na sa panuigon alang niini. Sanglit iya manggiisip nga kasaligan kadtong naghimo sa saad mga kabady. Hebrehanon 11:11 mga kabady. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan. Bisan tuod, tigulang na siya kaayo. Og si Sarah, dili na makapanamkon o dili na mabuntis. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad mga kabady. Ato mabasa diya sa Hebrehanon 11 bersikulo 11. Si Abraham gusto makaanak pero tigulang na siya kaayo ug ang iyang asawa dili na pwede mabuntis. Wala na sila'y mahimo ug wala na bisan kinsa nga makatabang sa ilang kahimtang. Adunay mga problema sa atong kinabuhi nga dili masulbad og tao, gawas lang sa tabang sa Dios. Atong estudyuhan karon kung giunsa si Ginoo pagtabang kang Abraham ug sa iyang asawa o giunsa ni Abraham nga ang Dios nakalihok sa iyang lisod kaayo nga sitwasyon. Pinaagi niini nga pagtulun-an daghan kitang matun-an bahin sa pagtuo mga kabady. Number 1, ang pagtuo nagagikan sa pagdungog sa tingog sa Dios. Si Abraham wala lang dayon basta mituo sa Dios kundili una sa tanan nakadawat siya og saad gikan sa Dios. Atong mabasa diya sa Hebrehanon 11:11 ug sa Genesis 12:7. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Atong makita diya sa Roma 5:17 mga kabady. Ang tinuod nga pagtuo nagagikan sa Dios ug moabot kini kanato kung kita makadungog og mensahe gikan kaniya. Kini nga pulong dili ordinaryo nga pulong kundi tingog sa Dios. Mao kini ang Rhema words nga atong gihisgutan sa panghamtong Lesson 4. Pulong sa Dios.
kining buhi nga pulong nga nakig-istorya kanato sibo sa atong kahimtang gikan sa balaang espiritu. Kung kita makadawat og mensahe sa Dios, mataw ang pagtuo sa atong kasing-kasing kung kining buhi nga pagtuo atong ikumpisal ug atong ibuhat dako kaayo og kahimuan tungod kay kini sibo sa gisulti sa Dios nganhi kanato mga kabady atong mabasa diha sa Roma 14:29 mga kabady. Apan sa dili pa kita mo adto sa ikaduha, moinom sa tagkape mga kabady. Number 2 mga kabady, ang basihanan sa atong pagtuo mao ang kinaiya sa Dios. Usbon ko, number 2, ang basihanan sa atong pagtuo mao ang kinaiya sa Dios. Si Abraham adunay insaktong pagsabot sa kinaiyahan sa Dios mao nga misalig siya sa gisaad sa Ginoo kaniya. Atong mabasa diya sa Hebrehanon 11:11. Ang tawo nga adunay saktong pag-ila kinsa ang Dios dili magduha-duha sa iyang mga pulong sa Dios. Adunay tulo ka importante kaayo nga mga butang nga kinahanglan nato mahibaluan sa kinaiya sa Dios mga kabady. Usbon ko, adunay tulo ka importante kaayo nga mga butang nga kinahanglan nato mahibaluan sa kinaiya sa Dios. Una, ang Dios dili mausab. Ikaduha, ang Dios dili mapakyas. Ug ikatulo, ang Dios dili mamakak mga kabady. Number 3 mga kabady, ang pagtuo pagasulayan mga kabady. Usbon ko, number 3, ang pagtuo pagasulayan. Ang saad nga gihatag sa Dios kang Abraham wala dayon matuman. Hinuon miabot pa kini og 25 ka tuig una natuman. Ang pagtuo ni Abraham gisulayan sa panahon kung ang Dios maghatag og saad nganhi kanato. Una kini matuman muabot usa ang mga pagsulay aron pagmulda sa atong mga kinaiya. Nagapangita kita og panalangin apan siya nangita og maayo nga kinaiya aron nga ang iyang ihatag dili mausik. Niini nga mga pagsulay kinahanglan kita og pagpailob og dili lang pagtuo aron atong madawat ang mga saad sa Dios mga kabady. Sumala pa sa Hebrehanon 6:12 mga kabady ngadto sa 15 atong mabasa mga kabady. O number 4 mga kabady, binuhatan gawas sa pagtuo. Adunay panahon sa pagpaabot ni Abraham ug ni Sara sa gisaad sa Dios nga sila mahimo og mga butang nga dili sibo sa plano sa Dios. Mga binuhatan nga gawa sa pagtuo ug bunga sa ilang pagduha-duha. Ilang gitabangan ang Dios sa pagtuman sa iyang gisaad. Gitugutan ni Sara nga makighilawa si Abraham sa iyang ulipon nga eptuhanon nga ginganlag si Agar. Tungod niini nataw si Ismael. Ato mabasa diha sa Genesis 16:1 ngadto sa 16. Si Ismael bunga sa tawhanong paningkamot nga walay giya gikan sa Dios. Mao nga kini naghatag og kasamok sa kinabuhi ni Abraham og ni Sara hangtod nga ila na lang gitugutan nga mahilayo kini kanila
Atong mabasa diya sa Genesis 16:4 ngadto sa 5 mga kabady. Usahay parihas kita kang Abraham o kang Sara nga walay pasensya sa pagpaabot sa gisaad sa Dios, mao nga ang uban natong mga desisyon ug mga ginahimo dili nasibo sa hingpit nga kabubuton sa Dios ug kini miresulta sa daghang mga Ismael nga naghatag og kagubot ug kabugat sa atong mga kinabuhi. Kini nga mga kasamok sa atong kinabuhi nga resulta sa mga sayop nga desisyon maundang lang kung kita maghinulsol sa atong mga patay nga binuhatan ug musugod sa pagbuhat unsay mga ginapabuhat sa Ginoo mga kabady. Apan sa dili pa nga kita moadto sa ikalima mga kabady, moinom sa tagkape. Number 5 mga kabady, ang pagtuo kinahanglan pag-amumahon. Usbon nako, ikalima, ang pagtuo kinahanglan pag-amumahon. Sa dihang miabot ang pagduduha kang Abraham, ang Dios mibisita na usab kaniya ug mipahinumdom sa iyang mga saad nga siya ug ang iyang asawa makabaton gayud og anak nga lalaki nga paganganlan og Isaac. Atong mabasa diha sa Genesis 17:1 ngadto 22. Usahay kun ang atong pagtuo luya na, ang atong Dios gusto mulig-o niini pinaagi sa pagpahinumdom kanato sa iyang mga gisaad. Aron ang atong pagtuo kanunay lig-on ug buhi ug ato kining amumahon pinaagi sa pagpamalandong sa mga saad sa Dios nganhi sa atong mga kinabuhi mga kabady. Apan sa dili pa kita moadto sa ikaunom mga kabady, muinom sa tagkape. Number 6 mga kabady o ikaunom, ang pagtuo kinahanglan ilihok mga kabady. Usbon ako ang ikaunom, ang pagtuo kinahanglan ilihok. Nag-ingon ang Biblia nga si Abraham o si Sara dili na takos nga makaanak, pero ang Dios naghatag og katakos kanila aron sila makaanak sa iyang gisaad. Ang katakos gikan sa Dios, apan ang paglihok anaa sa tao. Kawang ang katakos nga gikan sa Dios kun ang tao dili molihok. Si Abraham o si Sara milihok aron mataw si Isaac. Ang tinuod nga pagtuo aduna gayoy binuhatan ug ang tinuod nga binuhatan nagagikan gayud sa pagtuo. Santiago 2:14 ug 26 mga kabady. Og number 7 o ikapito ug katapusan, ang pagtuo, ang tinuod nga pagtuo kanunay gayud magdala og resulta. Usbon ako ang ikapito mga kabady, ang tinuod nga pagtuo kanunay gayud magdala og resulta. Sa saktong panahon, si Isaac nga gisaad sa Dios kang Abraham ug kang Sara natawo. Ang katumanan sa saad sa Dios kanila naghatag og dakong kalipay sa ilang mga kinabuhi ug sa tanan nga nakadungog niini tungod kay sila nasayod nga kinilihok sa Dios ug dili sa tawo. Atong mabasa diha sa Genesis 21:1 ug ngadto sa bersikulo 7. Ang kahulugan sa pangalang Isaac mao ang katawa o laughter sa English. Ang tinuod nga pagtuo nagdala gayud sa mga saad sa Dios ngani sa atong kinabuhi ug kun kita makadawat na niini mapuno kita sa kalipay ug ang tanan nga makadungog niini.
Ang tao nga puno sa pagtuo kanunay magmalipayon, kay ang mga saad sa Dios kanunay matuman sa iyang kinabuhi. Busa mga kabadi, anhin lang takutob. Og salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa atong Bible study dinhi sa Facebook. Ug ang Dios Amahan nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ug diniyogan sa Espiritu Santo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kabadi. God bless mga kabadi.